Mayor Nestor Archibald ni rekomendar nga ipaubos sa state of calamity ang barangay Tisa o Labangon naman sa nasinating pagbaha sa nilabay nga simana. The reports Cristel Joy Filerca. Live report. Labing naapektuhan ang barangay Tisa o Labangon ning syudad sa Sugbo sa nasinating pagbaha sa nilabay nga simana. Mato ni Mayor Nestor Archibald nga niabot sa 3 feet ngadto sa 6 feet ang gilawmon sa baha nga nasinati sa maong mga lugar hinungdan nga naapektuhan gyud ang mga panimay. Tungod ni ini, girekomendar ni Archibald ngadto sa duha ka mga barangay nga magdeklarar og state of calamity aron nga makapagawas og pondo ug makatunol og tabang ngadto sa mga apektadong mga residente. Kita sa nato dito sa barangay Tisa, sa Sitio Tambisan, ang tanan nilang mga kabalayan nga lunupan. So, akong naistorya ang mga barangay, especially ang barangay Labangon, ang barangay Tisa, na mag-declare sila og state of calamity so that makahatag ta og tabang sa mga tao nga naigo sa flooding. Personal usab nga gisusi ni Archibald ang kahimtang sa barangay Tisa aron masubay ang hinungdan sa grabing pagbaha ug nakita niya nga di na makadagayday pagtaro ang tubig tungod sa kadaghan sa basura. Subay niini, nagpahigayon og massive bayanihan declogging operation ang syudad, pinanguluhan sa mayor uban ang mga kawani sa City Hall, gikan sa nagkadayang mga buhatan, mga personnel gikan sa barangay ug mga volunteers. Ang main yun nga itong nakita, nga naman nga sa gamay nga ulan, automatic nga mo baha. Tungod kay ang atong kasapaan, ng areas where mag-agi ang atong tubig, grabe na ang tipunog sa garbage. So kung imong tanawon, pag-adto nato, ang atong tubig wala na nagdagan, nag-standby na because of course tungod sa garbage nga nagtipunog o ay nag-clog up sa areas. Now, atong gitangtang ang garbage for about siguro natay mga 400 kabuk tao nga nagtabang nato including sa barangay nakaroon na flow. Sigon pa sa mayor nga ipadayon ang pagpanglimpyo hangtod sa sunod simana. Apan giangko niya nga short-term solution pa lang kini ug aduna nay giandam ang syudad nga long-term solution aron nga di na subling masinati sa mga residente ang grabing pagbaha. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ng ubo, hilanat labad sa ulo, di makahilab sa tiyan, ang Santhone Vitamin C, the Alkaline Vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Cristel Joy Filerca, XFM News. XFM report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.